Aritas to mga isgutanan kay si Presidente Bongbong Marcos sa iya mga higalang suna nga miingon siya nga kining flood control project guni-guni ang uban. Grabe mahigalang korupsyon, palpak, ha? Straight to the point. Karong buntaga tagan tagpagtagad kay ni ana. Nigawas na mahigala ang gipagawas na sa presidente ang pipila ka mga contractors, mga sukid tigpaminaw. Kay kining flood control project ang gasto sa gobyerno, ha? Mo ni dapat nga tagad pagtagad unahon tagid unta ni. Og tinuod mga higala nga gusto makigalaan nga accountability, kini mo'y tan-aon kay guni-guni man yung mga projects. Imagine ka 545 billion pesos. Straight to the point. 545 billion pesos ang kantidad ining flood control project. Straight to the point. Unya, mga kaigalaan, tagantag pagtagad karon kay naunsa bang kalakiha di ay karon ta masayod nya ang lalawigan sa Sugbo tapto man di ay ta sa daghan kay mga flood control project. Ayay ka. Ngano man nga kusog magmag-uwan-uwan gamay kusog man ang baha sa Sugbo. Ang Sugbo di ay manghigala ikaduha man sa mga local government units sa nasod nga dunay labing daghang flood control projects nga moabot og 414 projects. Straight to the point. Ato kunong ipon asa dapit ni taon 414 ka mga flood control projects sa Sugbo. Asa man dapitan ni? Ha? Gikan pa sa 2022 hangtod ron. Bisan pa man kung ang Sugbo wa malakip may gala sa top 10 nga flood prone provinces sa nasod, ngilngigin taga Sugbo, ha? Kinsa ka ni mga politikuha sa Sugbo nga mayo kay Bakir day? Imagine ka sa top 10 nga mga flood prone provinces, ang Sugbo wa maapil. Pero kita'y nakakuha ikaduha ta sa labing daghan nga flood control projects. Straight to the point. As kang ngilngig, ha? Kinsa ning mao mga politiko di ay? Pagkangilngig ba? Onya ngano ba nga diri man sa Sugbo nabubo nang mao mga proyekto? Malipay tata kay makasulbad mas problema sa baha. Nganong problema matas baha Cebu City, Mandawi City, Talisay? Ni ama na gyud ining flood control project na lagi Sugbo. Straight to the point. So dunay kwarta from the national government nga gibubo dinhi. My God, hay man ni ron. Straight to the point. Matod pa 414 ka mga projects. O gato ning ipon may galatag sa tagsaon tog ihap asa ka nino. Basin makakita lang tag basig na ala siguro kanal nga gamay mo na ilang butangan og flood control project na. Kabahin mga higala sa gibutyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga 20% kinitibukan nga 445 bilyones nga pundo alang sa flood control project napunta lamang sa 15 ka mga contractors. Straight to the point. Unya, sa 15 ka mga contractors kining top 15, ayay ka mga kaigalaan. Sa top 15, ikaupat mga higala, ayay ka taga Sugbo man. Good morning, ining contractor nga taga Sugbo. Unya, taga Dumanhog man. Ganta ni pagtagad mga kagalaan. Wa kay ko ka subay ining maong kontraktor. Pero dunay daghay nag-chat nako nga taga Dumanhog kini. Ug unya daghang project ni sa Sugbo day. Hapit tanan mga higalang proyekto sa Sugbo nga iyas gobyerno mo'y gisudlan ining maong kontraktor. Dili kay ko basta-basta makatuo anak mga kagalaan, pero dunay mga nakasulti nato ana. Unsa ba katinuo day na? Kato mga taga-probinsya kay bawas la na. Kininginganlan matod pa mga higala ron sa report. In fact, nanggawas manis pamantalaan. Nigawas manis pamantalaan da Freeman. Nigawas ni pamantalaan Sunstar. Nigawas ni sa tanang media outlets. Ako gani igo naman ako nagsunod aning kalakiha. Nga matod pa kininginganlan og QM Construction. Ato lang ning agi katawa kay murag nagkaduol na gitaan ni ha. QM Construction ang tag-iya ini matod pa si Engineer Alan Kirante. Straight to the point. QM. Sa ato pa kay taga Dumanhog man eh. Unya didto man sa Dumanhog tong rally ni BBM sa tanan mga higala nga mga
lugar sa Sugbo dito man gyud sa Dumanhog. Malagmit, suod yun ng Gwen Garcia. Mga man tumang higala iyang gipang hambog ito dito sa Dumanhog, mahigala. Asan taga Dumanhog. Ato lang agi katawa-katawa mga kaigsunan, ha? Ang ato balang ani nga kung naaman di ay ni sa Dumanhog ning maong QM Construction, ang ato ba nga kung panalitan mo ingon siya nga musulti sila, muhatag sila silang sides kanginan ato tagaag microphone des DWHP. Pa-explicar na to pero mangita me Sir Engineer Alan Kirante, wa ka pa ko kakita nimo gyud sa aktual. Dunay picture, ikaw dainis picture. Pero wa pa ko kakita ani, pero mo lagi na kana na ang pwede ba may masultihan nimo asa ni mga projeka? Kadaghan ba ni 414 man ka projects ni? Wa ba day maapil ang Cebu City ani, ang Mandawi City, ang Talisay City, ang Lapu-Lapu City, pwede man baha gyud. Pagkadaghan sa projects na yung gibubo-sugbo niyang ano naunsa man ning antos mga subuanon sa baha. Ato ni tagag pagtagad lubutaga sa ato pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay ni inis Governor Pambari 4 ni hangop sa investigasyon sa gobyerno sa mga flood control projects og niauhag sa Provincial Engineering Office Kapitolyo nga moduso og status report sa samang mga proyekto dinhi sa Subo. Straight to the point. Mas maayo na, no? Tagan-tanig pagtagad lubutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan, Malacañang nilusad sa website kagahapon nga sumbong sa Pangulo aron maka-access ang publiko sa tanang flood control project sa gobyerno. Magamit sab ang website sa paghatag og impormasyon sa publiko kung dunay mamatikdan nga irregularidad pagpatuman sa maong mga proyekto. Straight to the point. Ato sa tagag pagtagad mahigala og unya ang naitabo mahigala nga sesyon sa Senado ato sa tuntiwason mga sukid tig paminaw. Unya pagkahuman adtuon po nato mahigala to sa ngisgut-isgutan kulukubilduhan talasan mahigalas vice ganda. Dunay mga nasuko ni Vice Ganda labi nito mga DDS. Pero katong dili DDS nalipay pud sila sa joke ni Vice Ganda nga iya mahigalang gibugal-bugalan ang kanhi presidente nga si Presidente Rodrigo Duterte. Of course, katong nasukong Duterte malipay sa gibuhat ni Vice Ganda kadtong mga loyalist mahigalang Duterte nasuko kang Vice Ganda. Nya ubay-ubay sad ni sila mga sukin tig paminaw. Og nagsabot pa gani nga mo boycott mga higala sa mga gi-endorse nga mga proyekto, mga gi-endorse nga mga produkto ni Vice Ganda. Straight to the Unsa man point. kay effect ni ini mga sukin tig paminaw. Unya na matud-an og namatikdan nga ni absent si Vice Ganda sa iyang regular program. Ni absent kay naapektaran o basi ni absent kay ni bakasyon lang sa ni bakasyon kay dako-dako makakita sa iyang concert uban ni Regine Velasquez. Or naapektahan mga higala ining mga isyoron. Kagan tanig pagtagad mga kagalaan. Pero sa pikas bahin lagi ato lang timbang-timbangon og maayo sad mga higala. Ang iyang pagbugal-bugal siyempre nasuko ang mga taga DDS. Pero sa pikas bahin unsa man kang Vice Ganda personalan gyud ning iya or basi nangita ra sa siya og unsa iya ka-joke in town. Kaya kana ra ba mahigalan trabaho asa di ra ba pud lalim in town ang pagpakatawa. Matod pa sa mga jokers in the ken kini mga maghimog mga joke nga mga magsalida mas lisod pa mga higala ang pagpakatawa kontra sa pagpahila. Muna nga basig nangita ra pud siya unsaon taon pag please po dang iyang audience. Kaya kadto bitaw sa una Jessica Soho nga iya mahigalang gibugal-bugalan. Unsa may saan Jessica Soho niya? Unsa may ilang awan Jessica Soho, ha? Or kadtong iya kun lagi tong iya sa iya makitaan mahigala nga para niya magkatawa ba kang publiko pag please basta sa publiko. Mo nag-ingon hay di gid lalim ni mangita kwarta. Ang problema lang kay niyang gibugal-bugalan ang kanhi presidente nga doon na po'y daghang mga loyalist. Tagan tanig pagtagad mga kagalaan. Kini kuban pang may sutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Now, point. arita may gala sa flood control projects. Og sa dili pa, apil man siyang suna may galang BBM, unya kinini ang sus kining maong mga ang top 15 nga mga contractors mga kaigsuunan. Dunay mga koneksyon sa mga congressmen. Usa mga higala sa mga sinaligan ni Martin Romualdez
kining tag-iya mahigala ining SunWest Incorporated. Kining SunWest Incorporated, kang kuan man di ay ni. Ako Bicol Congressman Saldico. Mao may founder aning SunWest Group Holding Company. Mao may daghag projects mga higala sa hapit tanan rehiyon sa Pilipinas na ay iya. Unya, kini ni ang Sierra Vice na liga ni Martin Romualdez. Unya ni apoy taga-Sugbo nga QM Builders ato ni hatagag pagtagad. Og unya si Martin mormo ni ang gipasalingan mahigala ni Amy Marcos atong iyang pagbuto og yes nga i-archive ng impeachment. Kini si Martin sa imong pag-describe mao'y gipasalingan. Mao'y gipabati-bati mahigala ni Amy Marcos. Maklaro man na to, no? Nga instead nga si Sara inyong pulihan, kini si inyong speaker may pulihan. Kana kang Amy Marcos man na mahigala pamahayag. Unya kini si Saldico usanis nagpasiugda nga i-impeach god si VP Sara. Sa maning kalakihan ron nga iya man da ining mga flood control projects daghan. Unya suod ni Martin Romualdez nga maoy gi tumong ni Amy Marcos sa iyang speech. Ato ko balikan ka sa Amy Marcos pabutar niya may galag yes nga i-archive ng impeachment. Kaysa ako nangingon tulog ka mga senators, katong mga senators uban mga maayo to tanan ang ilang mga speeches, but tulog yun annoticeable para nako. Sa akong evaluation, number 1 Marcolita, number 2 Cayetano, number 3 Cheese Escudero. Kining kang Amy dili kay na ingon nya kuan yun, pero kuan niya pakurat sa ding iya mahigala. Mura man ni mahigalag do na gyud kuan ba? Ang unod lahi sa ilang mga unod ni Marcolita, Cayetano og Cheese, pero kining iya medyo maha og sa suka pa pinakurat niya suka. Atong balikan ka sa Amy Marcos be kay mo inyong gitira si Martin Romualdez. Si Martin Romualdez suod ining Saldico o kini mga congressmen may gala nga mao may dunay connection in flood control projects. Biasa ko no to si Amy Marcos kuno names be unahon tasod si Amy Marcos kay giunag tira ang speaker. Sige kane. Si Speaker Romualdez magigigo ani bebe. Sige audio daw. Kane. Audio. Sa hinabahaba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa 12 taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongrestista sa pagkaalam ko ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol? Ginawa ng bunjing na armas ang impeachment. Uy, bunjing. Ang ayusan ng sistema, ginagawang pampagulo, panakot at sandata laban sa mga kinaiinggitan, kinaiinsecuran ng mga lulong sa kapangyarihan. Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umastang Supremer Court. Supremest pa. Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon. Correct ka dyan. Naman, ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono. Ambisyon. Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buwaya, baby pa nga ang tawag. Na. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kakaflex.
Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po. Straight to the point. Mauni ang pagboto ni Senator Amy Marcos. Klaro man to kayo iyag yung punting na higala ang bunjing nga sanggol. Mula lahi na nga mga tilimad-on sad ha. Kay medyo kuha naman yun. Pinaksiay naman yun o mga statements, mga sukit paminaw. Si Amy Marcos mahigala ngadto ni ining Martin Romualdez. O niya kinini ang kaligri no nga si Martin mga kaigalaan suod kay niya si Saldico o si Saldico mahigala medyo ni resign naman to dai sa kay mao man ni ang katong gingon bitaw Sara nga sila randuha ni Martin ug Saldico may nagkontrol das kwarta. As kangilngiga dai mga sukit paminaw no. O niya nagkontrol sa budget sa Pilipinas. Ngilngig anak kangilngig kay mao pod mahigalay nagpasiugda sa kinini ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Bikadtong mga atat gyud nga kunuhay mo ingon nga anti graft crusader gyud. Bi atong tabangan kuno ning billions may katidad ani kining flood control project. Nga doon na may mga congressmen nga nalambigit ini kalakiharon. Straight to the point. Abi kana kuno mooy suwayon, ha? Kalisod man kayo may galamon ng giingon ni Amy Marcos, galangin naman natin ang konstitusyon dahil ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon. Straight to the point. Tinuod na, dili kay sigig pasanginlan mahigala ang taong bayan. Lisod man mga higala sigig pamasangil sa taong bayan, hala pasangil sa taong bayan nga kanang katawhan mahigala di man nimo ma-underestimate. Do not underestimate the understanding sa taong bayan taon. Straight to the point. Kay the more nga munimdrap mo sangan sa taong bayan, kini mga congressmen o senators, mura mo og inyong gi-underestimate og nakaminos mo sa katawhan nga wa masayod. Inyong gimislead ang mga tao, nga kanang mga tao di naman nakita na during the election mga higalang wa sila mada. Ha? Di pwede nimong i-mislead kay ang taong bayan nakasabot ay unsay tinuod mahigalang hinungdan nga nang i-impeach gi Sara. Straight to the point. Ha? Kay accountability mga higalabe, kanay ko tutukin ninyong accountability. Nga ni may 545 billion, dili ni million, billion nga project mahigala sa flood control, nga ghost projects, palpak ng mga projects ug uban pa. Kaya kung magsigig pasangil sa taong bayan, kanang taong bayan na sayo din taon na, ayaw sigig pasangin ninyo taon. Kaya i-underestimate ni mo murabag ka ng sige kagyaw-yaw sa imong pagtuong taong bayan, nituo sa imong giyaw-yaw. Nakasabot ng taong bayan, oy, ang katauhan mga higala. Ha? Why do you keep on saying ang taong bayan, ang taong bayan, ang taong bayan when that is not truly the voice of the taong bayan? Straight to the point. Dili na mo'y tingog sa taong bayan. Even Senator Bam Aquino knows it. During the election period, mga higala, nisuroy si Bam Aquino. Pag suroy niya, kaibaw siya, gi-interview siya, kaibaw siya. Nga, dili mo'y priorities mga tao. Kabantay mo? Lahi ang statement ni Bam sa nangita pagbuto og lahi ang statement nga sa dihang na senador na siya. Kung makahinumdum ta mahigala in one interview, kung makahinumdum mo, no? Si Bam Aquino sa dahang gipangutana mahitungod sa impeachment, maingon siya nga base sa inabaw ang dili priority sa mga tao based on what he observed during his visits to the different provinces. Pero human sa eleksyon, lahi na niyang pamahayag. Sige, pamasangil sa taong bayan. Panahon sa eleksyon, ang taong bayan have already spoken. Kanang resulta sa eleksyon mo na itingog sa taong bayan. Sige, papasangin lang mong taong bayan, mong insulti namin, inyo pabigay po mong pasangin lang. Ang resulta sa eleksyon, nagpasabot na unsay gusto sa taong bayan. Muna nga,
og imong i-name drop, sige kang name drop, sige name drop sa taong bayan, kasabot ng taong bayan ay gigamit among panganda. Yagi tala ni katawa mahigala. Kay kining gipasaringan ni Amy Marcos nga kining sanggol nga bunjeng. Isabay lang ibunjing daron. Nya raba mo connect ni mahigala sa flood control project. Daghana oy, flood control projects mga kagalan unya. Ang Sugbo no, wa gyud mo palupig. Ha? Wa mo palupig ang Sugbo kay tapto gyud ta. Tapto di ay ang Sugbo mga higala sa daghan nga mga flood control projects, ha? Hain man ni asa man ni dapitron. May buntag ni Alan Kirante. Wa man kay ko ka kuan ning Engineer Alan Kirante pero ato man gini maisgutan kay kinini ang nanggawas sa magini mo man sulting BBM. Unya nanggawas pa ni tanang mga newspaper karon. Medyo na tingala ko sa mga QM Builders. Dunay mga nakasulti nato nga dito sa probinsya daghang mga proyekto nga dunay makita mga heavy equipment QM Builders gyud. Medyo paborito sad ni Governor Gwen Garcia matud pa sa tunakuhang report, paborito niya ni nga kontraktor. Ayay. Straight to the point. Ato ning isgutan unya may gala sa dili pa sa tamo adto ni Vice Ganda ha. Standby lang una pod. Straight to the Now, point. atong balik-balikan mahigala ning pamahayag ni President Bongbong Marcos. Atol siyang State of the Nation address labot mahigala sa flood control projects. Nga wa magkadimao na kurap mga higala guni-guni pang uban. So karon gisuktan mahigalas Marcos. Asa naman to imong gisulti follow-upan gyud na. Karon yan ang gipagawa si mga contractors, mga sukit ng paminaw. Naunsa ba ni ay may taga-Sugbo di ay? Wagi palkansing Sugbo nga nakakuha og mga mihuras dito sa Malacañang, oy. So doon nagyoy mga instrumento ani nga nganong nakakuha. Nanggawas ni karon sa tanan mga higalang mga media outlets lakip sa mga pamantalaan. Kining mo ang panghitabo mo nang ato ning hisgutan mga sukit dig paminaw. Kini nga portion sa mahigalato sa Sid Panyawan Liniment Oil makasama pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang Sid Liniment Oil nga may muhatag og kahupayan sa tunggi antos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmay mananap o mga insekto, bisan ang lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi, malikayan usab. Busa gamit na makasama sa Sid Element Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Sid Element Oil ginama sa Sid Pharma o gyapod-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Nang atong balikan kadali ning pamahayag ni BBM katuto ang iyang suna. Gamay lang ato lang i-rewind gamay ang atong mga huna-huna kay ni naman mga higala ron ang mga contractors, no? Mao man akong giingon nga kinis BBM kinahanglan nga iyang klarohon kung tinuod siyang seryoso niining iya karon pamahayag nga mura siyang nahimo mahigalang anti-graft crusader ani. Kay sa ako nang ginaingon kinahanglan mayang i-establisar mahigalang tinud-anay ning iya. Kay kinilabang iyang background mahigala questionable para ba ni nga anak siyang Marcos Sr. Straight to the point. So yan tinud-on gyud nga makaingon ang mga tao nga lahi siya. Ha? Karon yan ang giinisyalan. Although ang mga tao tanan di pa gyud anak ka konbensido, pero yan ay mga contractors nga iyang gibutyag mga higala. Nya may taga-Sugbo gani di Sige, sa di pa tamo atos taga-Sugbo balikan atos BBM ha. Katong iyang suna, mga higala katong portion lang. Nga guni-guni di ini mga higala be. Atong balikan ko no names. Kani. Nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng bagyong Krising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakarakit sa mga proyekto. Fresh ha. Tanaw ha. Mamakpak sila mahigala mga congressman. Bisag sila mo oy. Na yung mga link mahigala gano'n yung mga projeka ha. May po kusog sa mamakpak makaigalan. Klaro man nag-inspeksyon si BBM. Human sa bagyong Krising, Dante o kining tulo man ni kabagyo mga higala. O gunya
before niya sa iyang suna. Ang bagyong Krising, Dante ug Imong na timing gyud before sa iyang State of the Nation address. Siya gyud nag-inspeksyon, nakakita siya sa grabing palpak na kuno'y mga niguho, sa to pa nangahugmak og niya mahigilay guni-guni. Sa to pa palpak gani, niguho gani nahugmak gani, unya guni-guni. But pasabot ghost project, huna-huna ray naa ang project wa, ha? Siyempre, doon na gyud mga higalay dakong anomalya kini. Ha? So, biliban ako sa mga congressman, mapay kusog mamagpak, ha? Atong subayon tanay mga kaigsunan, ha? Kay bida ang sugbuwa mapalkansi day. Oy! Nga nung perti mambahaan din sa ato gamayng uwan, kusog mamubaha. Nga na manikadaka madi ay sa mga flood control projects nga iya mga higalang gibubo para sa sugbo. Isus Ginoo ko. Angay ni mahigalang tan-awon gyud ha. Kaya ito padayon sa CBBM mahigala before tam ato sa mga contractors. Okay, padayon ko no nemes. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakarakit sa mga proyekto. Pakpak oh. Hasta ang nakarakit nga pero pakpak. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Namakpak ang mga wayhiya. Dipod tanan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Ala, tindog. Ang mga congressmen. Biliba oh. Naulhis pagtindog si Martin. Hindi na maulit. So that this will not happen again. First, the DPWH will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Okay. Mauto dong, sige dong. Okay. Now, karon mga higala ni ana ang mga contractors. Kay kini mga higalang mga di man lang ning flood control project, dili lang ni dito sa Metro Manila. Kung ikaw may BBM Dekin, una hatong mga provinces, ang DPWH sa dani ha? Una hatong mga provinces nga flood prone provinces. Straight to the point. Manang questionable daan ang Secretary's Department of Public Works and Highways. Questionable na lang ilang mahigalang pag-allocate anang kwarta. Kinsa may nag-allocate anang kwarta. Kinsa may dunay hands ana. Pag-allocate anang kwarta. Unahon ka ng Metro Manila, grabe din ha mahigalang baha. Dito sa Cebu, mahigala grabing baha sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Talisay City. Ano ko kakita lagi sa QM Builders nga mga equipment nga naa diha nagtrabaho diha. Kaya ito lang nga kita katawa ha, pero umingon ng QM Builders nga Attorney Rufil, may mo anha mi sa mong sibianan kay mo istorya mi sa mong side. Open mi diri ha. Engineer Alan Kirante, sir. Wa pata magkita kining ako way personalan ning akong komentaryo. Og ngani nang gawas man ni karon kay ni Amans BBM iya naman ning gibutyag. Wa ko magdahom nga apil man da Engineer Alan Kirante. Subayon tani. Una mga higala ang Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bunuan. Giunsa man pag-distribute ang kwarta sa flood control. Ngano man unaha tong mga area gyud nga to ang problema sa flood control. Dahil depende lang kisay lakas dito indekin nga makakuha dito budget kisay lakas bisag way baha sa ila basta lakas mahigala may makakuha.
Straight to the point. Kuyawa ko ng kalakihagod. Ha? Ano yung atong pangutanan dako og seryosos BBM ani unahon lagi niya ni Dok ning DPWH secretary. Straight to the point. Nan kung way sa kining DPWH secretary, sa pod mo ay mutugan nga ako diri sir gitiunan gyud ko sir eh. Ana pugos lang gyud ko Mr. President og distribute ning kwarta mo ni mo na didto na ko gipanghatag bisag dili sila way appeal sa top 10 flood prone provinces tuwa ditong kwarta na tugpa kay di alagi namugos na ko ning uban ana. Unya kuan ano ba katugan siya? Kay siya man mo i-trusted mga higalang BBM. Saro naman sad ng kalakiha. Straight to the point. Gitudlo ka gani diha nga Department of Public Works and Highway Secretary, meaning you are the alter ego of the President. Naani mo ang trust and confidence sa Presidente. Ngano di man ka makasulti kinsay nag kuan man ako dili ikaw may buayan nako ha? Secretary Manuel Bunuan. Og lalay po ka. O kinsa na imong gibahin ang mga lalay po din ha. Dawa tay mahibo. Angay ka dihang wagi kay sus. Lingkod-lingkod ka sekretary diha. Pero kung wa kay labot ani isulti na diha. O niya na mga kontraktor son mahigala. Kini di man kumutuo aning mga kontraktor so wa ni mga kahigalay na kakonek ng mga politiko kana pagkuhag budget at Malacañang dili basta-basta oy. Ha? Unya it so happened nga ni ama ng Sugbo mahigala. Tapto man da ita sa Sugbo. Straight to the Now, point. atong balikan. So si Presidente Bongbong Marcos, iya na ron gi-expose kining 15 ka mga contractors. Unsa ning 15 ka mga contractors? Biato sa basahon kuno names be. Kinsa ning 15 na raay, ha? Ang 15 na hinay lang kana. O kana lang para dili kayo mo kan. Basahon ta sa daan. Sus taga Cebu ba ning QM Builders. Doon sulti nako. Doon chat nako ba kay pag gawas gud ani, marabaliwa lang nako ba. Uy, mao din ning 15. Sus din ni chat nako nga Attorney Rufil ka namang QM Builders taga Cebu na. Mao ba? Taga Cebu din eh. Now, top 15 contractors with the most flood control projects. Laliman ka na. Number 1, Legacy Construction Corporation. Number 2, Alpha and Omega General and Development Corporation. Balaan pa nga Alpha and Omega. Bakit ang Ginoo mahigalan niingon ako ang Alpha ug ang Omega. Why sinugdan, why katapusan. Kasi pasabot ini project nga why sinugdan, why katapusan. Kuyawa ini mga ngana mahigala oy. Mura man mahigala tiapa ikaduha, ikatulo. Uy, ikatulo. Saint Timothy Construction Corporation samot kabalaan. Ano sa mauwaw sa ilang mga pangano? Tanaw, ang number 2, Alpha and Omega. Muna ba na yung Ginoo mahigala nga ako ang Alpha ug ang Omega. Ang way sinugdanan ug way katapusan. Ikatulo, Saint Timothy. Jesus Ginoo ko. Ikaapat, QM Builders. Mo ni taga Cebu. Nangutan na magita ni ron. Sunod, ikalima, EGB Construction Corporation. Number 6, Top Notch Catalyst Builders. Number 7, Center Waste Construction and Development Incorporated. Number 8, SunWest Incorporated. Mao nang gipanag-iya ni Saldico Indekin. Isus Ginoo ko. Saldico ang sinaligan ng higalang Martin Romualdez nga maoy nag-una-una pa ni mga higala og pa-impeach ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ya kabilib mahigala yung mga tawhanan no dili ulos na pangilog-kiloga no. Kini mga tawhana wa na ni hilas ani nila kanang dili na ka murag mo ngilad paminawon ba ayaw kay murag kita umorbay na itong binuhatan sa doron sa ba. Mag-ingon sa makapabor lang. Ay si Kuyawa. Number 9, Highton Construction and Development Corporation. Number 10, 888 Construction and Supply Incorporated. Number 11, Royal Crown Monarch Construction and Suppliers Corporation. Number 12, Wawaw. Saan ni? Wawaw? Wawaw Builders? Wawaw Builders. Number 13, MJ Samidan Construction. Number 14,
LRTK Builders Incorporated. Number 15, Road Edge Trading and Development Services. Straight to the point. Mao ni ang top 15 nga mga contractors sa flood control projects. Wa magpalupig ang taga Sugbo mahigala nga contractor kay ikaw pat doon. Atala ni agi katawa-katawa ha? Di pa kumukonklud mahigala unsang kalakihan pero ang giingon magong BBM nga klaro kayo nga do na mahigalay palpak kinini ang ni guho gumuho sa tupan nga lumpag o do na mahigalay guni-guni so si BBM may nagsulti ana so muna mangutana ta ining 15 ka mga contractors unya sa mga probinsya sa Sugbo o probinsya sa Pilipinas. Ang Sugbo dili kini flood prone province, dili sa apil sa top 10 nga dapat unta tagaag priority kining top 10 nga flood prone provinces. Straight to the Buti point. pasabot sa mga probinsya nga problema gyud bahaunon gyud nga mga probinsya. So kung ikaw mo'y Department of Public Works and Highways, ikaw mo'y secretary sa DPWH, imo nang lookout nina mo parbay pinakadako og budget ang DPWH. Sus Ginoo ko makapanguros ta mga sukintig paminaw. Straight to the point. Trillion ganing budget ani nila. Trillion ha. Og ikaw maoy secretary sa Department of Public Works and Highways, kasabot ka asa i-allocate ng kwarta diha sa tibuok Pilipinas. Ngano man nga gihatag man ngadto sa mga provinces nga wa gani maapil sa top 10. Straight to the point. Mo na question. So karon tanawa ra gud ang top 10 provinces nga dunay mga projects ani names nabatad ani names. O mauna ni provinces with the most projects na nama ang mga probinsya nga dunay daghang proyekto ana po ka probinsya nga dunay daghang mga proyekto mahigala sa flood control project. Nag-una gyud mga kahigalaan ang Bulacan. Dunay 668 projects indakin. Suswa magpalupig mga higala ang Sugbo. 414 projects, Straight to the point. 414 projects. Ato kunong kwintahon asa man repete ni og kini ang QM Construction. Good morning QM Builders. Kini kamura man gyud naapil ani sa Cebu. Pwede ba ming matug-anan ninyo hain kay nakatong kwintahon no ni og hain mag 414 man kuno inyong projects nga gidumala di Cebu. Unsa man ni basig makakita tag mga kanal-kanal lang aning kalakiha. Asa man dapit ni. Ako di lang sa ko mamasangil sa QM Builders pero ako pangutana daghana gud ani 414 projects. 414 projects. Nga niya sa Sugbo. Diya ka makaingon hangil ngiga kinsa may mga kamot nga nakahimo niini. Ngilngig kayo ang mga kamot nga nakahimo nini nakakuhag project ang Sugbo. Bisan og dili sa apil sa top 10 nga flood prone provinces. Dili sa apil sa top 10 sa flood prone provinces. Dili sa ang mga probinsya nga giila nga grabe mahigalang apektado sa baha. Pero nakakuha siya og ikaduha siya. Wa gyud magpalupig dai sa kinamangay ang Sugbo aning kalakiha. Kinsa ka nga official ani sa Sugbo nga maayo mo dag kamang sa Malacañang? Man nakakuha gutan ng project kadaghanan gud ana. Ako og kitang Sugboanon with due respect. Kung kini mga higalag na dapat na klaro gini, tinuray lang, malipay man ta nga. Maayo noon nakakuha ta ng project ka. Bueno, depende di sa diskarte ni. Tingali hinay ang ilang gobernador dito sa laing probinsya. Ang atong gobernador diri abtik katos Gwen Garcia kay iya pa maning panahon abtik to nga gobernador. Masabot na to nga probinsya sa Sugbo kang Gwen pa maning panahon. Di man ta makaingon nga ang Cebu City nakakuha pila man kabok sa Cebu City ini. Kining 414 projects. Pila kabok sa Cebu City, pila sa Mandawi. Because ang nanginahanglan mga higala o project gyud nga baha. Flood control, Cebu City, Mandawi City, Talisay City, kini mga higala ang Metro Cebu. Mo ni nanginahanglan og project pag-control mga higala sa baha. Straight to the point. Apil ang lapu-lapo. Mo ni mga lugar
So mangutana ta sa QM Builders, Engineer Alan Kirante. Alan Kirante may kanay? Engineer Alan Kirante. Kini ako engineer. Wa gini personalan, wa man ta magkita pa gani, no? Wa mo ko kaila sa gini mo. Nakakita ko nimo ining picture lang. Unya, ang akong nahibaw-an ani nga apil man day ka. Mayo po ka mo diskarte di ay kini magag top 4 ko ninyo. Sa top 15 ikaupat ka. Unya, sa to pamayo ka mo diskarte nga pagka kontraktor. Unya, ang Sugbo sad masabot na to ang katos Gwen, may ito mo diskarte di ay ha kay ikaduhagod nga nakakuha ang Sugbo mga higala o daghang project. Atong suktan to si Gwen, hay man to si Gwen kaharon nag-opisina, to man to sa Oak Ridge, ha? Asa man yung mga project karon, ha? 414 ka mga projects ang niya sa Sugbo mag-iniphanay ta. Og 414 ka projects ang Sugbo day sa tubag kada lungsod dunay project. Kay pila man ka lungsod ang Cebu, pila man ka mayor gani, 51 mayors. Apil na mga higala ang mga cities. Remember, there are only 51 mayors in the province of Cebu, mahigala nga makabutar governor. Di ta kalimutan na because out of 51 mayors, only 1 mayor who supported Pambari 4 during the election. Kana si Nito Durano. Ang uban mga mayor man masuporta kay Gwen man silang tanan. Sa to pa mas daghan pa ang mga lungsod o ang cities, mas daghan pa mahigala ang projects nga gibubo sa Sugbo. So ibutang ta lang kada lungsod, kada syudad dunay usa at least usa ka project day. Hala ha, Ginoo ko, asa man ni? Wa ba ka ni mabilong sa giingon ni Marcos mahigala nga guni-guni? Ana mangutana balanta ba? Kini ni ang labi na sa QM Builders. Ang tag-iya ining QM Builders Engineer Alan Kirante sir. Og moingon ka nga muanhi ka sa CBN DYHP kay mo explicar ka labi pa sipa tadas Dumanhog. Kay taga Dumanhog man gyud ka sir. Ako kan taga microphone. Kay gusto ming masayod og pila man ka bilyon ang imong nakuha ani ning projeka. Nga matod pa sa atong nakuhang report nga kini mga higalang flood control project ni BBM niabot ba nag 545 billion pesos ang kantidad ani. So kining 545 billion pila may na kuha na to Sugbo ani. Panahon ni Mike Lamamig sige man to gingon nga gira sa baha. Wa siya kakuha dito bala sa Manila nga para igira sa baha. Askang giraha gyud ay no. Pero wa tan-aw ko sa may klama murag wa makaapil ani day. No? O ang mga mayor lagi unta sa Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu, kay kinamaw magibahon ug mahisgot kag Sugbo mahigala. Ang dapat tagaan diha og priority. Bubuan og pila ka billion sila kay kinahanglan man taog di man kaya matod pa nila di dali ning problema sa baha sa Cebu City kay kinahanglan ta dako-dakong budget ani. So kaya na kung mga tagtabang sa national government. And indeed, the national government poured money for the flood control project. In fact, according to BBM, doon na mahigala 545 billion allocated for that project. Ngayon sa may nagtabuhay man na depit sa Sugbo. Mungutan na may QM Builders. O katos Gwen Garcia. Hain ka to magtago ron. Sulti ang mga Sugboanon hain man yung mga projeka. O QM Builders. So may laing kontraktor nga kung ikaw may kontraktor sa Sugbo nga na-appeal. Malagmit magtuo ang mga Sugboanon. No? Logical man mga higala nga magtuo mga Sugboanon nga kining 414 ka mga projects na anini mo, QM Builders. Straight to the point. Bisulti may kung dili ni mo tanan og namahin ka sa ubang kontraktor. Kay aron nga mas mayo ng kanang maklaro tani. Straight to the point. Kay ang giingon mga higala top 2 man ta. 414 ka projects, flood control projects ni sa Cebu. Hain man ni dapit. Nya kanang 414 ka projects. Ikaw raman usa kontraktor QM Builders na appeal.
niining sa nationwide, ikaupat man ka, magduda ang mga tao, o magtuo mga tao, it is very logical that the people of Cebu believe that these 414 projects na anini mo. Di ba hindi kayo logical man day? Considering base sa record, 414 ka projects, flood control projects, ang niya sa Sugbog i-implement. Sumana mangutana mihain man yung mga project ka. O kining mga project na anini mo, QM Builders, kay ikaw man usa nga Sugboanon nga naka-appeal. Makaigo mo sa mga, sana all? Tiba-tiba dahil naghang project, tiba-tiba giday, no? Straight to the point. Now, atong balikan mga higala, ha? Kay video, kinini ang kuha nga project, oy, nga naman taga number 2 man dito sa Sugbo. Problema man tanda ko, baha-baha day. Dako mang problema ang Sugbo, uwan gamay dakong baha. Nga naman nga, waman masolve ni baha-baha na to, nga kadaghan ba di ay ini, kadako ba ni ining, kadaghan ba projects dahil flood control nga niya sa ato? Ang akong pangutana, ngadto, I don't want to accuse, ha, as early as now mga higala, ni ining QM Builders, I'd like to clarify, I don't want to accuse you, QM Builders, of being involved in corruption as this early stage of the investigation. Pero mangutan na taba nga, kinini ang, unsa man gyud ba, sultihin me. Ngilngiga, no? Ngilngig kayo, makapangutan na lang ta. Unya, considering mahigala nga, province of Cebu nakakuha na ni kadako. So unsa may katos Governor Gwen Garcia, unsa may role ato niya, unsa may papel ato niya in securing these projects? Straight to the point. Kay ang uban gud nga mga flood prone provinces wag ko kakuha, but ang Sugbo may kada kakuha gud. Ngilngig dito sa Gwen, no? Kinsa may ngilngig dito sa Gwen o napay lain diha nga ngilngig nga kauban ni Gwen or kinsa pa? Besulti ekonomi. Straight to the point. Kay kining tanong ko na to, ha? Kini nga figure, muna akong gi-invite ang QM Builders o Painters DWHP kung muari mo, ma-explain mo des kahanginan, ma-explain nun tamo. O naon sang kalakihan eh. Sakto ba ning figure nga 414 projects? I will give you the benefits of the doubt. O moingon mo na nga, Atty. Rufil ka ng 414 projects, di ka na tinuod ay, naabot na mo diri, kuhan na gyud, 100 na gyud. Or 20 na gyud ka project, na naas dumanhog, naas sakuan na ba? Besulti economy be, ha? 414 projects good. Could you just imagine that for Cebu? As per records, doon ay 414 projects given to Cebu. And considering that only QM Builders is listed as the contractor gikan sa Sugbo mga sukid paminaw, am I correct in believing that all these projects are implemented by your company, QM Builders? Straight to the point. Am I correct in believing? I'm just asking. Sakto ba ko sa kong pagtuo nga kining 414 ka projects nga para sa Sugbo nya kamura may contractor QM Builders kamo inyo gid ani makaingon ng mga tao sana all. Wa pa man ko makaila gining Engineer Alan Kirante, wa pa may magkita sa ani niya. Nakakita ko sa picture sir pero magkita ta sino kanindot kayo ng kiskis ta si mong kuko, no? Ang ako bangutan na inyo na ginigisulo ninyo, sir? Believe ba, no? Or baka doon na kayo mga subcontractors, ani? Could you tell us if you have subcontractors? Kung ang answer yes, ang akong sunod pangutan na, could you tell us who your subcontractors are? Kinsa ning mao mga subcontractors kay para ba lang maibaw ba sad mi ba nga wa ginya suluha na misik-pisik sad mo sa uban? Ini bitaw interesadong katauhan ining 414 flood control projects. Makasulti ba ka namo? How much money is involved in the 414 flood control projects? Straight to the point. Mura may transparency ng kalakihan ng. Ang project may flood control 545 billion. So out of 545 billion, pila man ang nakuha para sa Sugbo, ana? Kana ba dakong pangutana ba?
dili ko mamasangil dayon og corruption sa QM Builders sa pagkakaron kay wala pa man ang investigation pero sulti economy be. Sulti mi giunsa man pagbidding ang bidding process ini naman gyud ibid magyud ni. Believe ko nga kamo gyud daog ini 414 ka project sa pagbidding daog mo ani. Dili ko mamasangil og corruption as of now pero og magkita mingguin ani og magkita meaning Engineer Alan Kirante mingon ko nga pakiskisa ko sa inyong kukobe. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Alasan 9:18 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kay point. daghang mag-ingon ako nga pahisgutan pag kuno si Vice Ganda, ha? Sige ato lang hisgutan kulo kubilduhan tala na pipila ka kuan karon. Pero sa dili pa mahigala ato sa tagag pagtagad kay ni kadto bitang pamilya sa naigo in town ang ilang amahan sa kilat. Pagkaigo sa kilat mga higala namatay ito. Nya nangayo man tagtabang sa ato mga listeners. Nakakuha gyud ta og kuan. Lahi tong gahapon ha katong nalumos. Pila man to nalumos Inday Maris? Pila naman ito nakuha sa nalumos? Atong update sa ito nalumos kagahapon 48,000 na. 48,400. Unya kadtong ako mo tagag-update kay gusto man ta nga transparent man ning ato dinhi. Wa may trampas ning ato. Og pila ito nakuhang kwarta gikan sa atong mga kaigsuonan atong isulti. So ang gahapon itong nalumos in town nga nangay tagtabang miabot tag 48,000. Kadtong milabayng semana man to naigo skilat. Ang atong nakuha nga kwarta ni abot 112,000 day. 112,000. Ato ning ihatag sa pamilya, no? Sa pagkakaron, no? Mao nga kinini asa man si Inday Aida para ato ning kuan kay di naman ni abot naman pamilya mga kaigsunan. Kay ngano nga akong ipahatag yun siguro rong adlaw kay ugma na magud ilubong, no? Mo na nga napas ni mga bayranan, mo na nga ako ni mga higalang kuanon kini ni ang mas maayo nga mahatag na to daan ron unya para nga inig ka magamit nila ron og ugma atol sa paglubong taon, no? O sige, asa man si Inday Aida ato sang putlon gamay itong komentaryo balik taro to taos itong komentaryo kay kining QM Builders mga higala bida wa ko kailain way personal ning ako pero kining kadakua ining kwartaha involved sir, no? Ha? Unya believe ko nga ngano nakakuha kag 414 ba believe lang ko ang ako ba nga o bakasulti ka ana kiskis ta si mong kuko po na ni. Ang ato na god nga kiskis agud tas kuko god ana, no? Unya kinsa ning opisyalas gobyerno kay sure man kita ani nga do na gyud nakakuha na ni kay private man mo QM Builders sa to pa private man kontraktor mo. So dunay mga nagbakir ani nga mga politiko. Kinsa ning mga politiko ha? Straight to the point. Kay bida karon ko kay bao mga higala nga. Asa man tong asa day na sa mananga names QM Builders po na nagwan. Daghan ko nung QM Builders mga heavy equipment sa asa sa probinsya. Og mato pa nila mao paborito ni Governor Gwen Garcia nga kontraktor. Adi isa ko basta-basta makatuo pero mo ilang sulti. Straight to the point. Ay daghan man ni tagaduman basig paborito kay tagaduman hogman. Nya kato si Gwen Migla tagaduman hogman to. So kaila ni nila, no? O niya kini ni ang tag-iya da ini may galagi nganlan og engineer din sa Alan Kwandag, engineer ni Alan Kirante. Engineer Alan Kirante mo oy tag-iya natukod ini 1992 pa kining QM Builders. Nagsugod po ni sila day humble beginning po ng ila. Kaya nagsugod sila mga higala dito sa poblasyon Dumanhog. Nag-operate sila as supplier sa mga hardware and construction materials dito sa poblasyon Dumanhog. Kaya sa magsugod, kanang baligya may kila mga construction materials, ang tod nga nakaingon sila nindot man daing pamaligya construction materials dako magaginansya di ay kay. Ha? Pagtan-aw nindot man daing negosyo ha, mi-expand sila, nagtukod po sila og laing tindahan dito sa Ronda, Cebu. Straight to the point. So gikan sa Dumanhog ato sa Ronda. Pagtan-aw nila sige pamaligya, so mas dako pa magyukita og kitay kontraktor. Moto nga naka ideya gyud sila nga sila na mo inang kontrata. Nagsugod ang ilang pagka pangontrata mga kaigsuonan. Yan ang 2003
na sila na mo oy kwan mga projects kalsada na dawat na sila antod anam-anam ug wa na maha sa tibok Pilipinas ikaupat sila mahigalan nakakuha ni ining sa top 15 ikaupat sila dili basta-basta na oy no